dagan ka sa tanan mong gikinahanglan. Kay inilon ka sa mga mata, sa imong makukuha, gibuhat ka sumala sa dagway o kinaiyahan niya. Kay gihigog mapag-ayos sa Diyos, hindi ka libutan ta. Magunga iyang ipadala, ang bugtong niyang anak, kay ang kinsa nga mutukan niya di gayon mamatay. Ugmaangkon niya ang kinabuhi dayon. Hindi ang hagit sa kinabuhi Kristobano, pasanon ang ating Diyos na walay reklamo. May pinag-ibig mga himutang tinud ng mga anak sa mahigugmang amahan. Kay gihigog mapag-ayos sa Diyos, hindi ka libutan ta.